Hi guys, nanasa ta dire, nagduwa na sa taog. Sumpay-sumpay lang. Parehaan ng akong silingan kay. Kamu na'y bala sa sumpay. Palautang. Wala. Sus, sayang nga ano man to. Ang silingan kay. Guwapa. Wala. Way gwapang silingan oy. Piling guwapa. Wa sad. Akong silingan kay. Palaway. Wala. Libakira. Wala. Akong silingan kay. Akong silingan kay. Pangita station 3. Wa. Wala. Mangguy pangita. Akong silingan kay. Guwapa. Wala. Pinag-isipan na mo ha? Tambok. Kok dito? Kasi ko. Kadaog kag 20. Ge, akong silingan kay. Naas listahan. Wala. Ang among silingan kay Way Sudan. Wala. Ay. Way silingan. Way silingan. Akong silingan kay. Palautang. Wala. Daot. Wala. Sumpayan sa nimo. Marites. Wala. Way ligo. Wala. Ang silingan kay Marites. Wala. In other term. Chismosa. Wala. Libakira. Wala. Vlogger. Wala. Apil turo mo. Silingan kay Buutan. Ay! Arumi na. Kay kurum niya. Kinaanak ko ilaog. Kadaog si nanay. Parang sa nanay, paralaog. Among silingan kay Guwapa. Wala. Pangag! Pangag! Pastis ako. Yaw. Akong silingan kay. Bagilok. Wala. Among silingan kay Niwang. Wala. Sila ko wala patignaw. Wala. Bulok. Wala. Bulok. Magbaba. Wala. Silingan kay Niwang. Wala. Kulit na rin. Bright. Wala. Red pinabali. Among silingan kay Puti ug Naong. Wala. Wala inaana. Among silingan kay Tapian. Wala. Among silingan kay Daghang Iring. Ikaw na to, Nay. Ikaw rin nagkag-iring, Nay. O giro. Taas. Wala. Sama na hindi. Omo. Wala. Ongo. Tayo. Ang wina no. Palautot. Grabe. Grabe sa daan pala utot. Silingan kay Palautang. Wala. Pinawayon. Wala. Tapian. Kadaog na sa do. Kadaog kag 50,000. Ay si tan-aw di ati.
Ah, 150 ba? Hinawayon. Wala. Among silingan kay mati na bangon. Wala. Manghit, manghi. Manghi. Unsahan? Manghi. Manghi. Wala. Kay di pa connect sa wifi. Wala. Nada. Health. Among silingan kay Sa kuman uy. Kamoy nagduwa, kamoy tubag. Way ligo. Ang puso ko'y durugo. Ay wala. Among silingan kay di manghatag og password. Ayay, wala. Japon ng gagsubre. Mamang konting ay. Among silingan kay Atay. Unsa naman ang babaana? Pangag. Ay manana. Manang pangag. Pangag. Na, kutsing nagtubagan ng pangag. Wala. Among silingan kay Saman. Unsa man? Unsa imong silingan? Tug-an dayon. Unsa man? Wala. Bye. Pangatag mina. Dakog mata. Wala. Uy, pangatag dan mo uy. Sige, daghag mata. Sige, sige. Among silingan kay taas og buhok. Wala. Ngam ngam. Among silingan kay CCTV. Wala. Kamera. Reporter. Wala. Visit. Wakira. Wala. Ang puso ko'y nagdurugo. Nada. Hamburgira. Now. Wala. Dakwar bag premiums usaw. Di mamayad sa utang. Uy, mamayad sad mi. Oh. Ayan, pala utang. Ay, Wala. Hinawayon. Wala. Wala. Kusog mo inom og kape. Wala. Wala. Palahubog. Wala. Luya. Luya naman sa ninyo oy. Ako anak nitubag na ko. Wala. Kusog mo suyo pag ko. Wala. Mardi na to, mardi na to. Adik. Uy, wala. Wala, mardi sa to. Sig pangitag kaka. Oh, Wala. Sama na oy naaraw na. Sige nga. Ay, wala. Sinanay na to. Ano oy? Among silingan kay reporter. Wala. Ay. Oh, giduka. Among silingan kay laagan. Wala. Wala sad. Wala, ay, wala dyan sila kapuan to. Sofa. Wala. Wala. Among sinigang kayo, laagan. Wala. Wala rin. Ako na nang ginaglaag na Among silingan kay At hintang 20 na daog. Ha? himantayon. Wala. Sus, unsang taon ni Anabil. Among silingan kay Sugay ni. Wala, wala. Kamat. Piling dato. Wala. Wala. Rupik. Di na kirat. Wala. Among silingan kay buutan. Wala. Sus. Mana maguna. Hoy, esik tanaw ni Kuan, Romina. Ay si Klo-Klo. Ayaw, Romina. Klo, Romina. Among silingan kay dancer. Ja, di mo quick, di mo to Klo. Dancer sa Wala, wala. Wala.
Kamat. May mga kwento sa'yo nani nga mga word. Wala. Wala. Sa'yo naman kani nga word. Ang Perminti man ta na naa sa silingan. Uy, Kay hilig og sayaw. Oy, wala. Ay, lagi. Perminti na nasa silingan niya, di yun mo katubag. Uson man tao mo eh. One word. Inana, yun na sa usa ka tao. Tag one word ra. Hmm. Ako kay premyo. Wala. Wala. Gisnab. TikToker. Wala. Hilasa, uy, TikToker. Ako kay premyo. Kanang. Wala. Sus. Nagyo na siya sa usa ka tao. Among silingan kay hilig manghingayog ininit tubig. Natay. Wala, gyud na gyud. Pero naa ko ana. Ngayo ko ana. Ing ana, oy. Among silingan kay kotoon. Wa ko'y kuto ti, wa ko'y kuto. Naagyo na siya sa usa ka tao. Permi na niya gamiton. Makit-an Nya. sad. Always na niya gamiton sa iyang batasan. Rarar. La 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 la. Ching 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 ching. Uno kay baw. Ikaw na, balik. Next. Akong silingan kay Mananay. Manana Zok. Tabok, mama. Wait ka, so tinanay. Sige, wala mong kita. Sige na. Kapti Romina kay mukayam. Wala siya kita. Yaw-yawan. Wala, dili mao. Sus, permi gyud na yung gigamit ng kuana. Bati o batasan. Wala. One word, Roman good. Pulan. Wala. Nanong siya pa man. Surrender mo. Among silingan kay Baba, black sheep. Have you? Usa na ka word ay. Ba. Romina. Ba. Laugawa Romina. baboy. Baboy. Ang sade. Bayot. Ang sade. Grade na. Baby, baby, Looy. ba ba ba. Mukanta na lang ko eh. Ba ba ba. Among silingan La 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 kay la. bakakon. Ana bitaw ko, naagyo na sa katao oy. Ana ra ba dili man ko. Yehey! grabe. Oh, mas sniper na sa kuana. Ba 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 ba. Bigya po. Bigya po nito ko premium. Break up. Dili. Dili. Nagsuko yung boo. Wala, dili. Boo. Boo. Buangon. Na. Bro. Buriton. Na. Ay, dili. Uy, boo. Uy, boo. Botike. Ay, butike. Buutan. Ay, Na, mana ng buutan. two words lagi. Ngis-ngis. Dili. Saan ang kuana? Ito may buoy. Bod. Badlungon. Dili. Boo man, di man ba? Puta. Puta o. Ha, boo, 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 boo. Boo, boo.
Kapoy yan, yung action diri. Sige na, unaan na diri. Aksyon na lang, Pin. Sana, oy! Lagot na gwa! Rumina, action na. Rumina, unsa to? Ako pala! Dili na away! Ang kana ba? Kana nasa kuan ba? 1K. Action na good. Ano? Kung gawin si Minggana. Two words na siya ang Away na lang pero. Oh! dili. Lagi na, Lola. Lola. Bubad, bu, bu, bu. Ano? Bu! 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 Mama. Tabian! Tama na, yun na, bu! Kamo, tanaw mo sa saktong answer, di gyud mo maminaw. Sunay! Bu! Sa madaraan ni Unsa. Sa madara ko no. Bald! Ipaana sa good, tarunga ba? Dili. Uptake pa kay ko? Bald! Sunay! Ano ba? Ano? Ban ako kay ban ako! Daman. Bungi! Tiwasan. Pusngi! Ah, di ba oh? Bungkag! Sumna, oy! Awas Rumina oh. I-action na ko na lumina. Raon! Unsa? Unsa naman tawag ko? Unsa pa ba? Isulti na lang. Paglat ang simon! Brasa ako si Simon! Brasa ako si Simon! Naganaan na! Ako kami na ungo. Kaluparon na. Dati ungo nga po. Mao gani nga sa madaraan ni. Gabi ako mo to. Ala, may nanawa! Diyan na nakasabot pag ana na eh.